Mayong buntag sa tanang mga Digosenyos o mga Facebook users, mga avid followers of Mr. Mike Nacua. Mahitungod sa tuang ipatigayon nga sabayang patak kontra polio. So ako ang giawhag ang tanang mga ginikanan o mga guardians nga adunay anak below 5 years old nga atuwa silang iadto dito sa city barangay health centers o sa mga gi-designate nga mga patak centers para ilahang mabaksin nilang anak, malikay sila. So ang pinaka-epektibo jud nga control ani is vaccination. Pero gawas ni ana makatabang pud ang kalimpyo sa tuang panimalay. Of course katong mga naa sa coastal area nga wala pa mga ganang toilets, no, willing kayo may mutabang anilang mo diri sa inyong opisina sa City Mayor's office para tabangan ta mo para makapahimo ta og mga comfort rooms, toilet rooms ug ingon man ang paggiawhag ta mo mga pamilya, mga households nga maglimpyo jud ta sa tuang panimalay kay diha man magsugod mo grow mo re-emerge ang gitawag nga poliomyelitis virus. Kita madaot diri, madaot atong panglawas, gihatag na nila para ma-prevent nga kita ma-infect sa labi na ang ato ang mga anak, ang under 5 years old, ma-infected sa gitawag na poliomyelitis virus.